So karon kay bago mo minamalhin diri, magpakita niya ko sa silingan niya usapa, tagahan ako sa mga maayong pulong. Joel anak, bantayan ning balay kay mulakaw ko. Uy pa, unsa man? Bantayan ning balay kay magwali ko sa silingan kay para makabaton ko sila og kalinaw silang kasing-kasing og silang pamuyo. Nya usapa, igalubilo po ko kay bago mata na muyo ning balaya. Nya, dira lang ka, ayo jud ning biyahe balay. O sige pa, amping. Kini, wala na si Papa magpagwapo ko ron. Perfect! Ay, nanak pinahuna-hunaan nga outfit. Ay, perfect ni karon. Uy, perfect kay silingan nito nagtambas at bang. Walihan ko ni be. Ricky boy, mana akong giingon sa mga bagong nibalhin sa itong barangay. Pastor, magpurma na Adil. O sa pastor kay? Karon po kitang pastor nga way masa. Padulong na diri Jil. Uy, mahigsoon ko. Ay mayo kinamo diri. Kaya ako iupin ninyo na mayong pulong. Pastang kalaw-kawa ni. Tugay na po kung humagpananggot na ni nga po ni pulong-pulo. Kay balo baka kung sa bersikulo ni pastora ni. Naara ba may lakaw karon pastor? Pastor, naara ba kayo lakaw karon? Maghagbas pa ko ba? Na, samot ako ni pastor. Dejo ko katambong ani kay pulo pa ni kapunuang lubi ako sa kuno sa sanggutan. Sa orang man ako na pagtambong pastor. Wa may naminaw sa kuwang mga pulong diri rapita. Ay, madto lang ko sa unahan. Minta dugay pa to si Papa, oy. Kagwapa gyud ako karong adlaw, oy. Feel na ko no, murag ako ang pinakagwapa karon sa tibuok kalibutan. Ores sila. Ay hala no. Dugay pa man dito kung Papa, makabuhat po karon TikTok nga viral. Perfect, nagwali pa to. Hala, mao man bagong ibalhin sa akong barangay oh. Kap. Pastor makipurma. Oy, unsa man ni pastora ni naka-Spartan raman? Nara ko nangita nimo kap kay makigistorya po ko ba? Ako nitong bagong balhin diri kap. Grabe mga masil. Uy, lami kubuton yung masil ay. Aw, ikaw tong bag-o day no. So nakapamimbro na ka sa purok. Kagwapo silang kapitan ri, oy. Ako man na kap. Uy, murag nilubad bintawanan ni. Kap, asa ri kagikan kap? Murag isputing kay kap ba? Nah, bayot yun yung tawanan ni ba? Gigamit rin yun yung pagkapasto siya yung pagkabayot ba? Kap, salamat kay Kap. Nya, maadto sa kusunahan Kap, kay magwali papug ko. Aw, sige, sige, pastor. Uy, nakoy nadunggan nga balita ba nga nadayon ni balhin diri sa among barangay. Silipon ako be kay nadaw tay anak nga tsika. Mao man ning balaya ilang gibalhinan oh. Uy, bayot man din ning anak ni Pastor Franz di ay. In your mind, in your body, in your body, in my mind, in the sea. It's Nah, biatay bayot mo gidi ay. Joel! Uy, wara, abot tas Pastor Franz. Sakpan gyud niyang anak ron. Uy pa, naman di ka diha pa. Isundog rin ko na ko tong kon pa ba tong inaanak ito sa TikTok. Trending kayo ba tong anak bitaw pa. Isundog nimo nya, anong babae man imong gusuot lagi? Dili magod pa ba. Isundog rin mo na ko tong trending sa TikTok pa ba kay ingani man kung outfit pa kay. Ganahan gyud ko pa o matso. Tarungan jud ko Joel ha. Kay war jud ko anak na bayot. Ko pa lagi. Wa gyud ni kabalos Pastor Franz nga bayot yang anak. Sure diha pa. Kita magigog lipstick si mong bag, mao magid ako gigamit. Patay, bisto jud ko sa kong anak. Nahiling di ka sa bumba Joel? Usa ko jud mong nakita dito. Pataka naman ka pa. Kita gani kog lip tint dito og katong eyebrow nimo. Na di na jud ko makadinay ani sa kong anak ani. Sakpan na jud ako mga kuan ay. Tuwi jud ko sa imong batasan na. Kay napo ko ibisto sa imong. Pa, nanto ko gitil sa imong papa. Dugay na mo nang gitagol sa kong buhay. Bayot man ko pa, oy. Joel, madawat na ko na imong batasan Joel kay naliwat jud ka sa kuha. Kay utro man po ko Joel. So, pwede ni tani pa. Naliwat jud ka sa kuha na. Kalasgaw, bayot man din ning pasturan eh. Apil po diyang anak.